Paon saan ni ma-deliver ma'am? Nga pangalan man niyo ma'am? Hindi. Pero na kay TikTok. Wala ko'y TikTok. Wala Hindi naman ko sir nag-order. More pa. Iguang na maya ako. 15,000 po. Yes, kinuha ko. Exercise ko ka ma'am. Kay Wala, lagi ko nag-exercise. ano ma'am, dili. Kaya na. Itim ni ba akong itrihon? Wala naman ko'y sulod. Andaan na, wala ko nag-TikTok lagi, dugay na. Hindi lagi ko magpanana, kaya ako nag-order. Muro pa, mamatay pa ko doon. Ayaw puta na ma'am. Ay, naghilak po. The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, may hapon. Ay, alam mama. Si ma'am Liliosa ma'am. Ay, mag-deliver mi sa kuan ma'am. Gikan ni sa online, TikTok online ma'am. Order ni mo nga exercise equipment. Ano ko nag-order? Imuha man ni pangalan ko ma'am, diri pa deliver sa Block 13 Lot 2 and 3, Toscana Subdivision Camila, Kuwan. Wala ko nag-order. Pang paano exercise siya ma'am? Wala. Paon saan ni ma-deliver ma'am? Nga pangalan man niyo ma'am. Hindi. Pero na kay TikTok. Wala ko'y TikTok. Sa may nagwan nga TikTok shop man ni order ma'am. Ambot. Kisa may nagakuha na nimong cellphone. Mobile lagi kasama ako sa akong anak. Ako nag-TikTok. Sa TikTok shop ni ma'am, sa TikTok store. Ay, nagtago. Kuha naman na mo ni, di hatod lang. Depende sa mo kung kaon og dili. Wala naman ko sir nag-order. More pa. Iguang na maya ako. Ang sinay mo doon? 70? Oo. Yung kisa may nag-order, mas mga nakay-apo ma'am, nagamit sa mga cellphone. Wala. 15,000 po. Yes, kinuha ko. Dako-dako ni siya ma'am. Kay nag-exercise ka? Wala. Nag-walking lang ko. Siyempre ka nag-exercise ka. Exercise mo ka. Exercise mo ka ma'am. Kay Wala, uy. diri magigipatod sa Block 13 Lot 2 mo ni diri. Kuwan, Toscana. Wala, lagi ko nag-exercise. Ano ma'am, dili. Kaya na. Narabay ko ma'am nga. Makancel, sir? No cancellation ni siya karon ma'am. Oh. Naman kay itim ni ba akong itrihon? Eh. Sibila naman naging sibila na eh. Wala naman ko'y sulod. Kani kay magamit ang pudi mo ni ma'am. Hilak ni Ron, hilak pa mo. Alisa ma'am, tanaw na to ma'am. Andaan na, wala ko nag-TikTok lagi, dugay na. Mo gani ma'am nga imong pangalan nakabutang diri ma'am. Treadmill siya nga pang exercise ma'am. 15,000 po. Mahala po daw na. Hindi, lagi ko magpanana, kaya ako nag-order. Muro pa, mamatay pa ko doon. Uy! Ayaw puta na ma'am. Kaya na ako, ruwagin ko nag-order na. Oo, mga nag-order si tanaw sa nato ma'am. Tanaw sa nato ma'am. Para ma-sure yun mo kung saan nasulo di ma'am. Kung mga ilamig video si mo kay dako mo ang amount good. Lagi ko siya nag-order. So, kung wala ka nag-order ma'am, check lang nato ma'am, padali ma'am. Kay ma'am kung pangalan nakabutang gud sa kwan, sa karton. Wala lagi ko mamisli. Ali ma'am. Nawa sa dito. Check na nato ma'am. Ay, naghilak good. Tanaw sa nato kaya. Ato na lang ng anuan eh. Atoan na lang ng... Bayaran mo na yung gar, ng imported gar. Muta-muta na daw nila ma'am para makuha gyud nato ni. Kasi kaya... So check nato ma'am kay dako mo na nga amount ma'am. Ha? Okay ra? TikTokers day si mother. Hindi ko nag-tiktoker, uy, nag-walking naman. Nag-walking. Tama-tama ma'am. Tama-tama para di na ka mag-booking. Treadmill man eh. Dili jud ka makuha ni. So, amo na lang iuli ni. Tanaw sa dito. Ma'am, iuli na lang namo ni ma'am. Dari sir. Ma'am. Cancel na to. Pero mag-picturean ka na mo ha. Dili na lang. Picturean ka nga, cancel ni mo. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Joke lang. Mga kasabot ni tanan, ma'am. Magkamukha ba ita? So, okay na. Prank na to nila, ma'am. Isa prank lang. Okay lang ka? Okay na siya. Bayaran ni mo na ikaw gyapon magbayad. Happy birthday! Kwarta, diha. Bayaran pa daw na nimo.
Joke lang, joke. Si Mama yung hapon. Ay nga hapon, sir. O, anong murag, hihilak man na. Madikit ka sa cake. O, happy 70th birthday. Magkailan ni Amy. Ako na si MM, kani si Abby and James. We are from AM Digos Flower Shop. So, nami diri karon para makiselebrate sa imuhang ika-70th birthday. Pero wala dili pa maka 70. Kasi may sikreto. Wala na TikTok. Ay, TikTokers. TikTokers yun. Ano ni kasayawon karon. So, kamano ka kisay gahatag nimo ani? Wala. Kisa man paminaw nimo? Si Edgar siguro. Oh, si Edgar na yung anak. Ala. Nang luod. Ala. So, tanaw na tag si Edgar Bagyot. Pero usa tumasahon ang message kantahan sa kanamong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy! Make a wish and blow your candle. Yeah! Happy birthday! Ramadan! Sila, ma'am. Sa amo ang mapinanggaon o buutan nga inahan. Happy 70th birthday, Nay. Amo ang dakong pagpasalamat sa labaw nga makagagahom nga iya kang gihatagan og taas nga kinabuhi. Para makauban ka pa namo bisan pa man nga naa na kay ginabati sa imuhang lawas. Apan ani ami nga anda mo alalay o musuporta kanimo. Maskin sa unsang pamaagi kay tungod pinangga kayo kanamo. Og salamat sa tanan nga imuhang mga sakripisyo o pagpangga sa amuang tanan nga imuhang mga anak. Wish na mo, Nay, wish na mo na tagaan pa ka og taas na kinabuhi sa imuhang mas ma-enjoy pa. O kami nga imuhang mga anak, o kapil imuhang mga apo, padayon kami sa pag-ampo para sa umaabot pang mga katuigan nga ikaw magaselebrar sa imuhang natawhan. God bless you. And we love you always, Nanay. Happy birthday. Love, Bobong, Edgar, Tidon, and Chacha. Happy 70th birthday na. We wish you more birthdays to come. God bless. Thank you. Kuan naman ko karon 42 years old. Salamat sa 42 years old ko nga nagyapon akong mama sa akong tapat. Although kanya-kanya na mid-life sa akong may suol. Ako, nanako sa Japan, din na ako sa Pilipinas karon. Na-permit akong mama. Di jud ko mo kaon og pansit kung dili siyang nagluto. Hope ko lang long life lang si mama nako. Kay manikamot pa ko more. Happy birthday, Nay. I hope na tagama ko ng taas na kinabuhi. Tapos pinapunta na sablon mo ako na kanagama dito. Sige, so ikaw, ma'am, unsa may mensahe nimo sa imong mga anak? Salamat po sa akong mga anak na i-surprise ko. Wala ko kabalog yun. Ano mo kay Kimchi, Debbie? Tagaan ko na bigay na maayo. Iyang pagdagat sa ako. Ora. Wala? Wala na? Sige, Dagan salamat. Sige, picture sa. Kaya atong pasayawon ron si mother. Sige. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika
Kaysa permero iprang kanila, pero sa ending kalit kang masorpresa. Kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang. Ang Bigos Flower Shop lang doola,